Sayo nga miadto sa Davao City National High School ang inahan nga si Sheena Aguiles nga taga San Rafael, Maa Davao City aron iparehistro og sayo ang iyang incoming grade 7 nga anak sa Science, Technology, Engineering kon STE. Ubos sa special program niya gi-enroll ang iyang anak. Naka-decide ko nga mag-early registration kay to avoid sa crowded kay pretty mature nga diri sa labi na diri sa City High, daghan jud kayo og student. Gipahimuslan sab ni Miss Vanna Rizada nga taga Jerome Agdao ang early registration. Igsuon og igagaw niya ang iyang giparehistro. Kay if ever madugay manggod is maasay na mi dito sa among school nga dool sa mua. Unya kung dugay mi mo pa-enroll is di na mi mapasok diri kay diri mo ko na-graduate since grade 7 to grade 10. Fill up lang sa form and then pag enrollment dira na mag-anong requirements. Hasta ang taga-Agdao nga si Joanne Rose Laude nakadesisyon nga sayusab nga iparehistro sa City High ang iyang incoming grade 7 nga anak aron makalikay sa posibleng dagsang sa mga magpa-enroll panahon sa enrollment period. Basta sayo. Para sayo lang para naapoy unsa ni kani para dili magdasok ang mga tao. Niadtong Sabado, Enero 25, gisugdan ang early registration sa City High. Based on the DepEd order, start siya on January 25 and it will end on February 17. So that is all intended sa atong incoming grade 7 o atong incoming grade 11 senior high school. So far, aduna kitay nag-early registrants og 88 kabuok last Saturday for our grade 7. So, gamay ra pod ang nagpa-early registration sa ato ang grade 11. So, sumala ni Evelyn Magno, ang principal sa Davao City National High School, bintahag gyud ang magpa-early registration hilabi na nga daghang enrollees ang City High. Kaning mga nagpa-early registration karon, ang ilang buhaton during sa enrollment period is to just submit the card. Dala naman na sila og card na lang ang ilang isubmit kay naka-fill up naman na sila sa enrollment form nila. Gipasabot ni Magno, likay sa dasok sa mga ginikanan ang early registration. Ako lang gihangyo ang katong magplano nga magpa-enroll, magpa-early registration na kamo kay para dili na ka ay ma-minimize na nato ang mga tao during sa actual enrollment period na gyud. Kay kani kung ato lang gyud na siyang i-implement, dako ni siyang tabang. Dili na kay ta magiging congested during sa enrollment period. Ana sa 15,000 ka mga estudyante ang enrolled sa Davao City National High School gikan grade 7 hangtod grade 12. Expect nato siguro kay kadaghan nga mga eskwelahan, daghan pud mga possibilities nga dito pud sila kay nag-apply man ta og localization. Kung asa sila nag-reside, dito pud sila sa ilang existing nga eskwelahan. Sama sa naandan, magpahigayon og shifting sa klase ang City High tungod sa kakulangon sa ilang mga classroom. Gipasabot sab sa principal sa mga ginikanan og estudyante nga dili garantiya nga sayo makaparehistro, pwede na sila makapili og schedule sa klase. Sanglit I-agi sa draw lots atol sa enrollment ang mamahimong schedule sa klase sa mga estudyante. Naglaom si Magno nga unta pahimuslan ang gipatuman sa Department of Education nga early registration. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.